ikaw ba'y pirmi magdamgo sa imong ex-boyfriend or ex-girlfriend na kaparti sa imong kinabuhi nga miagi nga imong gihigugma? Aniya ang hubad sa damgo kabahin sa imong ex-boyfriend or ex-girlfriend? Gadamgo ka sa imuhang first love. Gipangita mo ang kalipay or kilig sa una nga wala nimo nabati karon sa imong karelasyon. Gimingaw lang ka nga matilawan pag-usab ang lami o kalipay sa partner. Nakigbuwag sa ex-boyfriend or ex-girlfriend. Gidamgo nimo nga nakigbuwag ka sa imuhang ex-boyfriend or ex-girlfriend, nagpasabot ni ana nga gusto na nimo makalimtan ang tanan kabahin sa inyuhang duha nga nangagi tungod kay aduna kay gibating kalagot o usahay mabati nimo ang konsensya sa una nimong karelasyon. Gadamgo ka nga nagsiping mong duha sa imuhang girlfriend or ex-boyfriend. Wala na nagpasabot nga aduna kapay pagbati niya. Usahay ang damgo maoy mutugan sa imong gibati nga na mismo pa ang malipayong kaagi ninyong duha nga kamo pa or aduna usab ni connection nga siya gahunahuna usab nimo, nagpasabot nga gusto lang nimo ibalik sa imong hunahuna ang kalipay nga gibati nga kamo pang duha. Kinahanglan lang nga mag-move on na ilabi na nga sa imuhang karelasyon karon malipayon mo o para dili maguba ang imong pamilya. Thank you for watching.